DXDC Radyoman Report. 32 ka mga personalis kapulisan sa Davao City Police Office kung DCPO ang ma-reassign sa ilang duty karong barangay ug sangguniang kabataang eleksyon 2023. Sa interview sa DXDC Davao kung pulis sa Captain Hazel Tuazon ang tigpamaba sa DCPO, ibutyag niini nga trend sa 32 ka mga pulis gikan sa nagkanaang police station sa Dakbayan sa Davao. Idugang ni Tuazon ang pulis nga ma-reassign adunay parinting nga nidagan nga mabalhin karong election period sa ilang pulis sa station dinhilang sa syudad. Inon pasabot sa opisyal tumong sa pag-reassign aron dili maka-impluwensya sa iyang parinting nga mudagan ilabi na nga ang barangay eleksyon anaa sa non-partisan. Dugang mensahe ni pulis sa Captain Hazel Tuazon. Sa mga PNP nato sa Davao City Police Office nga ma-reassign sila temporarily at after election mabalik sa hapon sila sa ilang unit. So abot talang sa gamay para pag-isabag store tabag logistics para sa kampanya sa police kaya president sa barangay. So Gikan sa Davao City Police Office kung DCPO kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.